Nakita na ko si Isberhil mga idol. Unya akong gipangita si Bayramon. Asa man si Bayramon? Sinto? Tuadi ko no sa ilang sinto. Sa tuba naglala na po. Naglala na po, hubog mo to gapon, giduoto na ko gapon. Lalaga po na eh. Grabe ya Bayramon no. Ikaw, absent ka usahay. Ay, way absent na. Wala ko no sila absent. Kay masuko may lang maestra mga idol. Ay, absent ka. Mukha mo ko mo. Musaka ko. Kung di ko tuguan sa kong manghod, pagmangkon, isyo. Aswerte. Adi ko mare. Pero lala gina kadadlaw. Makalala kay. Tuguan mo sa nga ka ng isyo. Pero bitaha ni mo Isberhil kay magbilin ka para uli. Lamang gamay si Isberhil kay ni Bayramon mga idol. Kay kung mahubog makauli pa man siya in taon. Isberhil mga idol, abot ang sad mi. Kining magsabot ha, Isberhil. Oh. Usa man ta makalugar ka ani. Ay, ikaw na. Ha? Ikaw na. Nagsabot ming mamukot mi ni Bayramon. Mukot lagi ta kay lami kay kilo-kilaw eh. Tuwa lagi. At ta maglungag sa dagat ba? Oh. Ikaw na agdon ako. Inas Bayramon lang sad siguro. Next week siguro, next week. Sige. Oh, wala ko. Oh, next week mga idol. Unya si Isberhil akong gistoryahan. Nga nahanggat og boxing si Chris Bryan. Katong gitawag og brother ba sa iyang vlog. Nay istorya diri ba? Si Miko Kulapo gi hanggat og kining boxing. Una. Boxing ni kining kaila ka ni brother kining Chris Bryan ba? Gusto ko kilala. Vlogger na siya. Sige panghagit lagi og mga kuha lagi kining mga tawag ani mga vlogger pod. Hagito niya og sumbagay. Unsa man? Si Miko Kulapo sukol siya boxing unsa man? Ikaw unsa man mo sukol ta? Kuha na sirba kang ni Miko Kulapo di magwanta niya. Ano kan silbi natin kay ako niya nga kuyapan lang madlok to. Si Isberhil nahadlok makuyapan. Kay humok ra ba kayo iyang tiyan? Isado mo ka. Mau lagi niya nga di man manayag ang makuha niya ng kumol ko nga. Matagaan tong kumol nga. Di lihay lang pod. Lihay lang ba mga duha ka round. Kaya di kim kaya. Mahimo mo dito natin. Mahimo man kuno niya pero mo dagandagan lang siya panagsa. Miko Kulapo may mo suway permiro nya. Kundi ba da? Oh, ikaw. Pareha ako dako lawas. Oh, dako paglawas pero kining taas lang siya kamay. Advantage unsa may advantage na taas o dako. Kali pindira dito parliho pa natin. Kanang nubo ta. Duto lang gamay. Dut-duton nya pikhan. Oh, hindi na mo duto na ang witek na ba sa kanang taas. Sakit kina. Oh. May nag-anag duot. Oo. Imo gyud tutol. Oo. Na. Si Bayramon kining reserva ikatulo. Si Bayramon, alis to ni Bayramon kita taas. Ang iyang Bayramon na igor ta pag kanang kumo niya nga. Saylo. Saylo na kumo. Pero mao lagi ba sigwal anan sana si panuhod kay sige magkahubog. Si Bayramon basta boxing ang hisgutan wala lagi ko na esperansa. Ay ina lang si Andre Chris Bryan nga kung ganahan ka siya isit lang nato ina. Okay, ako lagi. Ay ina brother. Ina dire brother. Ina kung ganahan suka. Kundahan, pwede. Si Isberhil musukol di kuno siya. Basta sa tiki-tiki makainom na siya usa ka botelya. Ato pilihan ba? Oo, kuan lang kani Lagyan. tanawon sa nang move sa niya basta kaya gyud daw. Pati kayo. Na ina magkuan na ta magsabot niya ta dire ingna ina. Magsabot lang sana. Brian? Chris Bryan. Chris Brian? Brother alias brother. Alias Brian? Oo. Kaya magsabot lang ng hidiyo na gud. Pero kung di kaya boxing na to, basig musukol kag pinakay. Wala sa ngipon. Nga.